May buntag sa tanan. Kumusta? Nagpasalamat ko aning ay ira no kay tungod gitagaan ta niya og gitawon nato nga gamay no nga tipik kay nga oras no nga ma-share nato sa mga kaigsunan kung unsa ni ang Islam. So ang Islam sama sa giingong sa tuang brother gayna nga si Ustad Anas no. Ang Islam literal nga meaning ni siya sa Arabic ni siya nga pulong. Islam means kalinaw. Mo to ang gusto nga makuha niya gayna. Ang kalinaw no, which is daghan sa mga Muslim nga nagtinguha og kalinaw. Sama gyapon sa mga Kristiyano, nagtinguha og kalinaw. Nga diin kining kalinaw sa Hebrew gitawag siyang shalom. Naman na sa Biblia gyapon, shalom, salam, kay tungod ang mga lingwahe sa mga propeta dili pwede magkalagyo. Muna kung mga tayo na karon, kinsay mas nakailan ni Isus, mas nakailan ng mga Muslim. Ngano, gani, may unta nga, kung nakailan kita ni Isus, unsa may ang apelido? Yung sa Islam, naagid siya apelido. No? For example, ang pangalan ni Isus sa Biblia, sa iyang pinulungan na Aramaic, dili man Jesus, dili man Jesus. Kaya unang-una, di man siya Amerikano. Dili po Jesus, kaya di man siya Latino. Naagid siya yung pangalan si Jesus. Kung nakita nato na sa Indre, kanang sa imawa sa kuros, di ba na nakasulat na ang Indre? Begin sa may makatubagan na sa hiling ang Indre din. Bitas ang kamot. Taga-200? Ha? Taga-200? Sige. Haris and Haris and Purino. Ang tinulong na pangalan niya is Yeshua. Tapos siya sa pagkakalan niya, ikaw siya na Haris and Purino. Wala na siya sa Islam. Counted pala siya. Counted. 75%. 25%, ano naman? Pila ka nang Diyos? Pila na bro? Pila ka nito? Ha? 300. Grabe daw, sige. Bro, para sa inyo ha. No? 75%. 75%, no? Yan na istorya. No? Sa Arabic, itawag siya Isa. Jesus nga taga Nazaret, hari sa mga Hudyo. Pero kung na si Jesus mapakita sa ato kinsa may mas lingiyon ni Jesus kung mutawag ka sa iya 100% ang mga Muslim. Pag may o Isa, mulingi si Jesus. Pero pag ngayon ka Jesus o ngayon ka Jesus, hindi siya mulingi. Ano man? Kaya hindi man niya lingwahe. Sa Islam, gitawag siya og Isa ibnu Maryam. Jesus nga anak ni Maria. O sa Quran, may basa kung kamo nakabasa mo ang Quran, no? Na may mga translation nini sa Bisaya, no? Sa Tagalog. Dili gid pwede nga ma-mention ang pangalan ni Jesus sa balaan nga Quran nga wala ang pangalan sa iyang mama. O next pasigar ko na namo nga si Jesus usip usa kapag respeto sa inahan, naagid ko niya yan pangalan sa inahan. Jesus anak ni Maria. Isa ibni Maryam. Grabe kung basa sa Biblia, namin nakabutang diya nga Jesus nga anak ni Maria dili man. Pero sa Quran na-mention og sa pagpalagda sa mga Muslim ni Maria, sa Quran mabasa nimo nga naa siya kaugalingon nga chapter Surah Maryam, chapter of Mary. Sa Biblia wala man. Ang Biblia kay sumala ni San Mateo, San Lucas, no? Kung sa Maria. Pero sa Quran na Surah Maryam, the chapter of Mary. Na diya istorya ni Maria sa bata pa siya, hangtod nga nagdako siya, hangtod panganak siya, hangtod nagdalaga siya, hangtod nga namagdo siya ni Jesus, hangtod nga ipanganak niya si Jesus. Ug sama sa kapungingon lagi ni Ustad Gairan, asa man tong istorya ni Jesus, sa diyang ipanganak siya, nagkidad siya 2, 3, 4, 5, hangtod sa 33. Kaya sa ato nga nakita karang the Passion of the Christ, ipanganak siya sa pasungan, nga pila ka tuig nigawas siya, nagsangyaw na siya dito sa Jerusalem. Asa man tong mga putol niya nga edad sa iyang kinabuhi. Pero sa Quran, di pa klaro kung sa ginang gitawag nato nga kaagi ni Jesus sa iyang kinabuhi. Ug sama sa among ingon, kinsa may mas nakaila? Katong taga dito o katong taga tilain ng nasod. Siyempre kami yun ang mga Muslim, may nga naman diha man nagabitan ang tanan nga mga propeta, no? So unsa tong Islam sa literal kalinaw. Which is kining kalinaw, dili tanan ba makita nimo magwa ka karon og napuno ka Muslim, no? Or bisan taog 1,000 ka buong Muslim sa tibok kalibutan ha. Wala pa man sila nagkaila-ila kung nag-aasa siya. Wala pa sila nagkaila-ila kung isa ang pangalan.
Pero tungod aning salam, o tungod aning kalinaw, mao kining gitawag na mga kinatibukan nga katahuran sa tanang mga Muslim. Once nga moingon ka og assalamu alaikum, automatic ma-identify ka nga Muslim ka. Bisan di pa ka magpaila. Ato kang Amerikan, yung mga Muslim to, assalamu alaikum, automatic mo reply na sila, wa alaikum salam, walang kalinaw sa kaninyo. Mailad din ka nga Muslim ka. Pero pag for example ako, Katoliko ko, wato ko og China, makaila ba sila sa ako ang Katoliko ko? Unang-una dili, nga naman, Bisaya man ko, sila, Chinese man sila. Tapos pag musimba ko sa ilang simbahan, hindi ko makasabay, kaya inchik man ng ilaha. Dili sa tuwa kay Bisaya man. Pero ang Muslim, sa tibuok kalibutan, usara ang among pagsimba, usara ang among pag-ampo, ug usa ka lingwahe ang among gigamit. Muna kung magkuha ka karon og napulo ka, Pilipino, dili Muslim ha, kung imo ni sa tanong, kinsa imong gisimba, nang pangalan, na Yahweh, na Jehovah, na El Shaddai, na Diyos Amahan, na Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo, dagan ang Diyos. Pero magkuha ka og 1 million nga Muslim sa tibuok kalibutan, tawag mo na, bisag unsa na iyong lingwahe, unsa imong gisimba, Allah, unsa imong reliyon, Islam, unsa imong pangalan, Muslim ko. So tungod kay kini siya nga pagtulunan, dili ni iya sa tao. Gikan gayud sa labaw nga makagagahom. Sumana siya ang Islam. O katudloan sa tanang mga propeta. Si Jesus, pag matubang siya sa mga tinunan, dili man siya moingon og maadyong buntag, no? Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi, dili. Si Jesus, pag makipulong siya sa iyang mga disipulo, iyang mga tinunan, kung sa mayang istorya una, assalamu alaikum. Diba, mingon siya nga, pag mabakita siya, ang kalinaw, maana ka ninyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ang pasabot, ang Allah, ang labing gamhanan. Di ba? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang pasalamat iya sa Diyos, ang pinaka Rabbul Alamin, ang Diyos sa tanan ng mga binuhat. Ar-Rahmanir Rahim. Siya ang pinaka manggiluluyon ug ang pinaka manggisinabtanon. Maliki Yawmiddin. O Diyos ko, ikaw ang hari sa adlaw sa paghukom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikaw lang ang among pagasimbahon ug ikaw lang ang among pagapangayuan. Ihdinas siratal mustaqim. Giyahi kami sa dalan nga matulid. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Giyahi kami sa dalan nga imong gikahimutan. ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ug ayaw sa dalan nga imong gikapungtan ug labaw na nga ilayo mi sa dalan nga nahisalaat. Amen. Kul amantu billah mustaqim. Igna nga walay lain Dios go sa inusara nga Dios. Humani mo na balitok tulira imong pagkatao. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga walay lain Dios gawas sa inusara nga Dios. O ako misaksi nga si Muhammad ulipon sa Dios. Masyaallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga wala lang Diyos gawa sa naginusara ni Diyos ang Allah o ako misaksi na si Muhammad ulipon ug sugo sa Diyos. So mashallah, salamat sa tanan.